Sugod karong Disyembre 23 hangtod sa Enero 3, sulod sa napulo ka adlaw, i-prioritize sa Mactan Cebu International Airport kon MCIA ang mga sugbuanon nga overseas Filipino workers o returning overseas Filipinos nga dawaton nga makasulod. Nahukman kini ato sa tigong manggipatawag ni Gobernador Gwendolyn Garcia karong adlaw, Disyembre 20, kauban sa opisyales sa Mactan Cebu International Airport Authority, Department of Health, Bureau of Quarantine, Department of Tourism, Overseas Workers Welfare Administration, airline companies, ug sa Hotel, Resort and Restaurant Association in Cebu kun HRAC. But this will only be for Cebu residents, whether you are OFW or ROF. Meaning, in the meantime, for 10 days, effective December 23 until January 3rd, because of this present situation right here, we are not normal. This is a crisis situation. And as I said, Cebuanos also need these hotel rooms. So I am declaring a policy of Cebu first. We must first take care of our own. So we will accept, because on the humanitarian aspect, we are aware that the holidays are coming, people would wish to be with their families. We will accept only Cebuano residents or those with Cebuano families to come home to for 10 days until our hotel room situation shall have improved. Kini tungod sa krisis nga giatubang karon sa Cebu nga dala sa bagyong Odette, diin gamay lang ang hotels nga maka-accommodate sa moabot nga mga pasahero gikan sa international flights, kay kinahanglan man sila mag-quarantine sulod sa hotel. Sa pagkakaron, gamay lang ang hotel nga nag-operate tungod sa kaway kuryente, kuwang usab ang supply sa tubig, fuel ug manpower. Miluwat si Gobernador Gwendolyn Garcia og executive order kalabot ni ini nga pulisiya. We cannot continue to act normally. And I am invoking Section 16 of the Local Government Code, which is the General Welfare Clause, and Section 465, which empowers the provincial government to carry out such emergency measures as may be necessary during and in the aftermath of a man-made and natural disaster or calamity. Well, this is a natural disaster and I have declared a state of calamity. And I will stand for this. I know the situation and there's no other that can lay her neck on the line to decide on what is the best way to go. This is how we'll go. Alang sa OFWs, kinahanglan sila mopakita silang ID o standard form nga magpakita asa sila mopauli nga lungsod o syudad dinhi sa Cebu. Alang sa ROFs, kinahanglan sila mopakita silang pre-booking sa hotel nga ilang istaran sa Cebu sud sa duha ka adlaw. Mahibaw-an ko mamakak ang usa ka ROF sa iyang gihatag nga lugar nga ulian kay i-validate kini sa Kapitolyo pinaagi sa pagtawag sa maong LGU aron ikumpirmar. Kaniadtong miaging Sabado, Disyembre 18, gihukman ni DOH 7 Regional Director Jaime Bernadas nga papaulion ang mga nahibiling nga OFWs o ROFs sa hotels dinhi sa Cebu kay puno na. For those stranded in the different hotels who have been due already for more than 5 days can be released directly to LGU for continued quarantine and surveillance. Sheila Gravinez, Balita sa Cebu.